What? walay tao sa kalibutan na walay utang even ang mga dato na na sila'y utang. The moment mo gamit kag kuryente na makay utang sa electric company. Pero ngano no, dili man maputlan o tubig o kuryente. Primarily because kay ginabayaran nato siya. Mao na ipasabot nato na okay lang man mangutang ka as long as kaya po nimo mo siya bayaran. Kung naa kay utang karon na overdue, pasabot na nisod na jud kag bayad si mo utang and gusto ka makaahon, gusto ka mangitag pamaagi na maimpas si mo tanan utang ni mo na ka strategy na ako ang pwede i sa mo na strategy is what we call the debt avalanche. Unahon niyo magbayad ang pinakadakong utang sunod ang gamay. Ang imuhang tumong ngano ka ang strategy na imong piliyon is because of lower interest. Sa mga tao naghimog mga debt avalanche strategy, dili kay inana ka effective. Dugay man gud imong mafeel na naay padunglan ang imuhang ginapaningkamutan. na paningkamutan. Giuna man pinakadako, meaning dugay kay sa maimpas. Therefore, ang feeling nimo is kapuya ano yun. Wala may padunglan ni ato ang ginapaningkamutan na bayad tuon si metabo. Dili na lang ni motivation ang pagbayad sa si imong utang. nawad an ka na ba? That is why naatay ikaduhan na strategy. Ang tawag naman po ani kay debt snowball. Unahon na itong impas ang pinakagamay, regardless of the interest rate, sunod ang dako. Ang objective ni Muani is that you have a sense of progress Behavior nimo ang nag-change. Kitahay, naka-utang 1,000. Tapos napaka-utang si mo another amigo, 5,000. Napaka-utang sa lain, 10,000. So, 1,000, 5,000, 10,000. Paunahon ni mo bayad ang 1,000. Nga na impas na. Pakayun kasi mo sarili na, kaya man di ay na bayaran ang ako ang utang. That is why ang effectiveness rate sa debt snowball strategy is taas. Tinuod, pag himuon ni mong debt snowball strategy, mas dako ang interest na bayaran sumatotal. Then again, ang ato amang kung diri na is ato ang kinaiya pag abot sa kwarta. So in the long term, mas dako kagibayaran na interest, pero naimpas nimo ang mga utang.